Kagahapon o karon naghisgot mahitungod kang Nicodemo, usa sa mga leader matud pa o pundok o sakop sa pundok sa mga Pariseo. So kini siya nga tao inila kini tungod sa iyang kaalam o tungod sa iyang pagkamadasigon ilabi na sa pagka-leader. Apan dunay sa iyang kaugalingon dunay iyang nabati nga matud pa kulang kaniya. O mao kini ang kasagaran nga atong kasinatian. Like for instance, kanang gingon nato nga krisis nato sa pagtuo, the crisis of faith. Siguro like the account yesterday, si Nicodemo nangitag yung panahon nga makaduol kang Jesus. O duha ka butang, iya kining gihimo sa gabi nga moadto sa kang Jesus aron mangutana. Siguro una tungod kay maulaw o mahadlok siya sa iyang mga kauban nga mga Pariseo. Ikaduha, basin kining hatagan o laing impresyon ang iyang pagahimuon o ang iyang pag-adto kang Jesus nga siya usa ka leader man unta. Pero mga igsoon, kining mga butanga maghatod usab ka nato diha sa pagpamalandong ilabi na sa iyang kinabuhi o mahitungod sa atong kinabuhi. Tungod kay una sa tanan, si Nicodemo sama ka nato. He is actually sincerely searching for the truth. Na ang iyang kinasingkasing o matidud-anon nga pagpangita, no, sa kamatuuran. Para kaniya, kulang ang iyang nahibawan, isip o sa ka-leader. Kulang ang iyang kahibalo, mahitungod sa Ginoo, ilabi na bisan siya sakop sa pundok sa mga Pariseo. Iyang gipangita ang kamatuoran mahitungod sa iyang pagtuo. Tungod kay initially naa na kaniya ang pagsabot o gani matud pa niya walay laing makahimo niining mga milagro kundili ang tao nga gikan sa itaas. Mga igsuon, mao kini ang unang pamalandong diha sa atong kinabuhi nga angay nato mabati ug angay nato mapaminaw sa atong kaugalingon. We have always that desire, searching for more truth about our faith, knowledge about Jesus, kanang iyang pagpakiguban, ang hinungdan nganong iyang gihatag ang iyang kaugalingon ug unsay kamatuuran ni anang iyang pagkabanaw. Ikaduha mga igsuon, ginaingon nga the only way to heaven is no other than being born from above. Ug diha sa atong ebanghelyo klaro kayo na there is always that presence of the Spirit of God to accompany us for total conversion and renewal of ourselves. Buti pa sabot mga igsuon, kinahanglan mudangop kita ni anang dapita o kana lamang ang dalan aron kita mataw pag-usab, no? Quote unquote. It is being mentioned being born again or being born from above. Ngagikan kita sa itaas. And that would be the only way. Kinahanglan maningkamot gihapon ta sa atong kaugalingon. Sama sa pangita nato sa kamatuuran mahitungod sa atong pagtuo. Nga kinahanglan musulod kita diha sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Diha sa pag-usab sa atong mga kinaiya. Diha sa atong pagpaningkamot nga mas mailhan nato sa Jesus dili lang sa hunahuna apan labaw sa tanan sa kasing-kasing. Ikatulo mga igsuon,
kita giawhag o kita giimbitahan to deepen our love for Jesus. Nga atong palawmon, no? Ang atong paghigugma kaniya. Dili lang diha sa atong simpleng pag-ila kaniya. And to cite a simple situation and example, being here in the Mass, na ata dinhi mga igsoon, importante kaayo ang atong pag-anhi presensya. Pero nga nung usahay, instead to participate well, and that would be our way of understanding Jesus who is alive with us in the Mass. Di ba usahay, ang atong una-una, magsuroy-suroy, no? Ang atong una-una, wala mas sentro diya kaniya. Ang atong gugma, usahay, layo kaniya. Ug mao kini ang usa ka imbitasyon alang kanato to deepen our love for Jesus. Og tinuod mga igsoon ang iyang pagkabanhaw, naghatag kanatong bag-ong kahigayunan diha sa atong pag-ila, diha sa atong pagdawat, o diha sa atong pagpuyo uban kaniya. Mga igsoon, katong tulo kang mga pamalandong ato unta nga matagaan o pagtagad sa atong kinabuhi. Again, to sincerely searching for the truth about our faith in Jesus. Secondly, the only way to heaven is no other than being born pamapam. O ikatulo, to deepen our love for Jesus. Amen.